Ay, paitan ni kinabuhi eh. Tanan ako. Sana Ang bahan di og kayamanan. Paitan niya. Boss, Uy, unsa ba dapat you're calling to me? Ganihar ko napatawag nimo. Dapat naa ka perminti sa akong kiliran. Aw, kay bao biya ka boss nga imo man kung gisugo og dito og papalit og kanang paklay. Kibaw biya kasanga. Ako, nanan ako tanan. Dagang ikong mga sakyanan. Mga balay. Ayan Usara ay di- boss. Usara di kuwang nako. Ang asawa. Asawa. Pero bisi pag di asawa basta kinahanglan ko babae. Away problema na boss. Kana ra imong problema day boss. Na solution boss, wa ka na sayop sa imong gipili nga imo ni mong right hand. Yeah. No other than me. Nya unsa may imong buhaton? Boss. Daghang kirong babae boss. Nya unsa gamit ani mong kwarta boss? Ha? Wa lagi gamit lagi. Kung mao ka na sa kadaghan boss, wa na gamit. Kanang tungod kay wa na gamit, amit ato nang gamiton boss. Mangita tag babae. Ako'y mangita tag babae boss. Murag nindot tada. Pero di sa ko ganag usa. Gusto ko daghan. Miliyon ba yata? Wow. Ikay bahala boss. Ikay bahala og kanang pili. Ako'y bahalag dadre. Di, wow. Daghanon ako. Kutob sa kuyog dada. Oo, kana sus. Ay kablaka kay kana sila. Bisi pag di nang mapilian tagaan ako tag 100,000. Oh, kana sakto boss. Ang mapilian 50. Kana sakto gyapon na boss. Nya ari sa kabusa. Sige. I shall return. Ayaw jog lihok diri boss, diri lang ka. Ha? O ay ginhawa. I shall return. I'll be back, boss. Mga nangita niya pangwartahan niya sa iyon ra. Wala kailan bahong ra. Horta ko no special offer. Oh, di 100,000 ang ihatag. Unsa na siya? Isang dili mapilian, 100,000 ang ihatag. Uy! Tanay! Uy! Tanay! Wait, hago. Ay mga ma'am, good afternoon, good morning. Good afternoon. Kanang nangita ko, gipapangita ko sa kombos o kanang mga babay. O nya kanang patuon niya pilian ra mo. Screening. Screeningon mo. Bisan pag dili mo mapilian, na mo 100,000. Di, wow. Kayo. Game mo? Uy, makaribok. Apil. Oh, let's go. Kaya ingon niya kanang nanginahanglan siya og kanang pangasawon nun. Pilian niya. Ha? Okay mo? Okay mo? Kayo. Bossing! Ya, dito mi sa agi, ning agi dito na ko ning agi sa exit bossing. Kay dool naman. Mo ni sila. Come in, ladies. May naamoy ako hindi maganda. Wala na. Di ay sa palignaw rin. Ikaw ba? Ato na dito sa gawas. Ato pag atang sa entrance. Sige boss ha. Okay, Sige boss. Ako sa pilihan. Sige boss. Maayo. Yan na kita gago kapilian ba? Ari ko mo na dito padung ato. Ha? Yun ay. Ismail Palandaan magkadani na. Ya, yun. Tuguro na ko diri sa tiil padung babaw. Ay murag magdadaro rin eh. Ay, ma'am. Mura magbuntis. What? That's right. Ay gibitok. Gibitok mo si Clown. Ni ko assistant niya. Ay karing usa. Uy, tato. Muna ganahan ako na yung mga tato. Uy, perfect. Uy, buntis yapon? No. Gipambitok ba yun? Nagkuwag tiyan na niya. Sinusam niya ko assistant. Watch Clown. Ay sa. Ay karing kay pusing Palandaan ba? Here we go again. Oh, kinural pag ngipon. Dako may kabuktihan, uy, naunsa. Wa, may gagawin. Ibang bitok, bantawon mo, eh. Napurgam Fresh tulo. Ay, ay, ba? Interview mo tulo ba? Napurga na mo? Kahapon ra. Grabe naman mo yama-yama naman eh mo sir. Pura nagtapok ang Baby bitok. fats on this, right? Baby fats. Di na ta magisgot, anak. Ay, dara. Dengaw-dengawan ba? Ini. Sige, anak. Uy, kato nanubrahan kari kay kuwangan man. Sus. Ay, sa kananday. Kasugakod ka? Sugra pa? 1,001%. Ay, Sa pa ato testingan karon. Ay, sa day ba day? Wag ka mapas mo.
Ay wala. Pura madagi kay Ang pas mo. nakaapan, kuwang lang gid sa bugas. Mo kani apil ko diri kay 100k. Matay day. Di ka tama makiha ni ka ng illegal possession of firearms. Magtuon mo na ko pistola. Kaya namang pura magdi ka sugakod god. Ay na lang panaway diha mintas napakos maayong mood. Kani. Uy, balibuon. Muna kinahan ko ba mga balibuon na. Uy, grabe. Manguling rin ni, manguling. Ato ko ba? Ay, ikaw ganon giyak. Ay, Uy, unsa man, bayran minimo dili. Mo jud kay hago-hago mi gari. Isa. Nasayop, nasayop tong akong kuan ba, right hand. Uy, niyo, mo right hand nga. Muhatag ka na mo Ay, ang iyang Kaagwan. Ang iyang gipanda. 100. Oh. tulok mo kibitok. Usa na pas mo. Kay usa ikugan. Ay, Mahimo ka, Dire